Mayong hapon, welcome to my channel. Mayong hapon, ma'am. Hapon sa... Ano may mga pamati? Wala naman sa kakapuira ni. Kapoy ka mo. Kaya ko kay gikan ko ng final coaching ba. Na? Mag final coaching, mag-board mo karong Domingo. Tapos, kapoy yung paminaw. Kapoy yung paminaw lawas. Ano sa pag-yan? Diri awan. Nanara sir niya giubo ko. Kapoy ang lawas niya. Giubo, ano sa pa? Wala. Duhara ka po? Walay pamuipoy, pangalay, ana. Naamo po. Napoy gamay. Oo, Sige, asa kayo mong balay? perfect homes. Di ko lang sa gym. Perfect Homes. Ayan, shout out sa taga Perfect Homes, Digo City. Na si ma'am dari atong tabangan, no? Kay kapoy day ihang paminaw siyang kalawasan. Napo dyan ubo gamay niya. Siyempre, atong tabangan, inubanan po siya pagkampo sa Ginoo. Kaya di man makaya, kita-kita ra, no? So, ayan guys. So, shout out sa taga Perfect Homes, Digo City. Nga, shout out po siya ko ang mga supporters, ako ang nagapalo sa kuha, nagatanaw sa kong video matag adlaw sa gina-upload nako. Kumusta na mo? Shout out sa inyong tanan. Nya, of course, ako ang pasalamatan ng ako ang viewers outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. A special mention ang India, Indonesia, United States. Thank you so much. Siyempre ang Pilipinas number 1. Na daghang kayong salamat sa inyo ha, no? Maraming salamat sa inyo ha. Labi na yun sa pag-subscribe niya. Karon lang nakakita sa ko ang video. Pwede mo mo-subscribe para updated mo sa ako ang ginahilot. Labi na yun kung i-click ang notification bell para kada upload makakita yun mo, no? Nya, pwede mo mo-like kung ganahan mo. Mas nindot kung mo share mo sa video kay para mas daghan ang masayod, no? Nya, mas daghan putag matabangan kutob sa to ang mahimo lang yun. Ayan guys, so maghilot na ko. So, shout out sa taga Perfect Homes, Digo City. Tawag din mo ito Ako gagula, ginabot magsunod ni Muron. Mulakaw mo siya. Ay nilakaw siya gati. Ay taga, ano to? Gihing? Hindi po ka pero mentality. Kaya, Sa luag sa Pag nagana ko itong gihing, kaya doon ko magka. para sa dyan talaga. at sa pag-subscribe. Unya na lang. Tingnan ko ni Uy, record maging nandan. Subscribe na yun. Bugay na ko nakasubscribe. Subscribe po, ma'am, malang madungagan. Wala ka dyan, nag-ingon ako, di ba? Importante biya kayong isa ka buok. Ayun. Yan yan. Kaya ba maabot sa kalibo? Ikaw pala kaya. Facebook page mo yan. Ha? I-share pa ko na. Ang Facebook page mo. Eric Hilot ang binisaya. Madali ang guarda sa Facebook. Bugay YouTube eh. Ano? Wakay ko mo po sa Facebook eh. Madali ang guarda na yan. YouTube din siya. Pwede pa na i-share na yung mga dyan. Ako ang YouTube. Abot naman. 14K pa ng views. Guhit na lang, guhit. 1K naman nagapin ng mong kuhan. Subscriber. 14K yung views tanan sa yung videos. Okay na kayo. 4,000. Layo. 4,000. Pero kuha naman ko. Monetize na. 46 na lang kulang. Nawa pa ganyan niya i-verify ang 46 na ko. Ugma pa na siya. Ngayon na siya umat. Ugma na. Eh, napa siya trabaho daw. Lunes pa na. Kaya ma'am. Steve niya. Sabado Domingo. Mag-SA ba rin si Panday? Oo. Ah, Jude. Sunod is kuya. So ano, kanungan turisa eh. Ano natin? Ganun siya, mga kabantay ka na. Lusay ni siya man. Wala Lunes, ko. pila na po. Kani lusay pag di nato nitandugon mo dako na mo ninong na tuwon nga mo pungot usahay ko ta usahay ha. Mo ni siya singot ang kasingot ko no.
ba gani lami na. Kapay daghan na naman. Sunod ba na kung gikan sa buntag ito gano'n puros magkapay klawas. Kapoy yung paminaw. Gusto nga rin niya eh, sakit meron. Yan, to Dwebes ka. Jensen ba? Hmm. Pero meron akong gilot kanina, Jinsan. Nag-coaching niya. Okay, meron siya disdakan kong lawas. Okay. Sa coaching. Review nga rin. Ang day kag-exam karong buwan. Domingo ite. Ha? Mm. Ang linggo. Linggo? Dapat mag-publish ka rin. Bless ko. Kung ka nagdag materials, balik lang ka. Naon ka itong lapis dito ba? Balik ka mo. Balik ko umate. Yung sa manang. Publish siya, teachers day. Kasi ilan niya nag-publish at nakasal. Wow, asinte. Wala yung review. Nag-review at ipangaging 2019 pa siya nag-review. Siya nag-review kay nagtugay sa bisa ka exam room kay 2019 pa tuloy yan. Muto ko na gana. Ito may bless kay. Nasarin na kami. Wala kayo kipabasa ron tanan. Wala pa. Dayong lakaw mana. Sabado mo, gikan mo Ano din. son? Ano son? Oh, balik. Sabado sa Nakuan? Ay, mo exam? dili mo larga ka. Diyan, mas digos. Ayun, may Exam, ligos ra. Dala sa professor mo exam. Sa teachers board? Oh, Nano din sa Nana kuriso? di digos. oh, gibalhin nila ang mga taga Tiguste. Wala, Davao, dili na Davao. Dapat Davao. Wala ko, digos. Ang taga digos, ang taga digos, sa digos mo ganda. Karon na bago? Yes po. Ito? Yan, ito po. Kung niaging bulan kay ito pang niaging bulan ba kay Labon mo Davao ganda. man to. Mo ni bag oron niya kay kay kuan man kana. Sa kadaghan iti. Brag. Yan ang accommodate sa Davao. Kaya hindi na paglito. Hindi ako mas stress. Ito ang silinda sa gatong last. Ang exam niyo Domingo. Oh, May dito alas mga 6 sa Davao. Ito no, ang exam sa atong niagi. Ah, oh, June ang last. June? Davao na sila. Sabado sa hapon. Sabado sa gabi. Oh. Kalaon nimo tanan imong dadonon. Dalaon nimo medyas, panty, sapatos, unsa ba imong dalaon? Kanang gamiton nimo pagkaugma. Oo. Pero dili ka kaligo ugma. Ikaw kaligo. Oh, sa Lunes na ko balik. Dili ka kaligo sa kana iniguman og kuan. Inig exam pagka Domingo di ka kaligo. Tamis ka Sabado. O kung magkuha Sabado. Pero kung gusto ka Domingo sa unsang oras ang exam? Ay, sa hindi kaya, dili makaya. Tog dita. Mag-alas 4 sa buwan hindi niya bilang. Mo dili ka kaligo. Domingo. Inala rin na. Di na kay mabanlas man. Sige, pwede na yan. Mabanlas man. May maatong Ampo lang gud na dili man kuan gud. amag. Wala may tay laing gisaligan gud. Mutuo lang to. Makwartahan tag sa dili ug Ginoo ra gyud tanan. Pero kasagaran sa di manawag ang kwartahan naman, no? Hindi na ko ay, no? Ano, diboto mo nila na sarili na po. Agad sa kiti akong trabaho. Sige patang. Dili na kay lisod. Binigyan. Sige, pwede mo batang? Ay, Baligya lang mo. sa kantong dati. Ano po ba yun? Anong kautan? Sana yan. Kani dire? Ano na tinukuha to? Kani dire? Ha? Singot ko singot ko. Dahil gipost bitaw sa Facebook wa mo kuha. Wala, may kabalita to. Post mo na mo. Ang sama to. Sige na mo. So, likap sila ba? Napuro ba kayo itong itsura to? Bakit niya? Tapos 25 utang ko. Wala, gigs. Wala na po may salig mo lagi. One dool pud lang. Susunod ito na mo sa mulit. Wala lang po may. Kauna lang po. Total, mangyapon ni mo na madalagaw layo.
Natural. Dere, ramang kas Digos. Di mo na mapasahiran ni mo sa kuhan. Madala naglayo yun eh. Oh, ura po. Dere, taga-dere mo siya. Mag-unsa mo siya. Bakit lang, oh? Sa nirehistro. O, musibat, ako taminin mo. Okay raman ng sibatan ka, basta di lang kita manibot. Mga tambatan na rin sila banday. Pulbul. Nasa laron rin. Ada hikas. Dong, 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 dong. Saan ba yung anak? Paano po po ng ano-ano, bagura ba na naayo ay, pintura. Isa man naghilo to na. Yung po, natarong ba ka ng dito? Isa man naghilo. Naayo mo. Yan na to, mama. Sa Davao, gikan po ng Davao. Gahapon, nakuha na ako. Nakubo, kay kuan kaayo. Kasi man, kaya vaccine naman ko. Masugid. Dito na lang vaccine. Wala, para ko baksin. Wala man likuan dito sa mga barangay. El barangay na nga baksin. Kaya na. Oh, Yung bisuri-suri nila ito. Pero babaksin nun eh. Pero sa among kuhan, tumbahan, ipatikan, pagbidaan eh, babaksin. Kaya kung vaccine na nagakos, gani ko sa mga maskiton. Gani. Nuang na nila na. Nagakos, gani na ko na. So, maigo lang. Panahon sa COVID. O maigo, di wala namang hilot. Bagay kaya dili na nga rin. COVID. Doon. Hilot ng mga COVID. Ora mong guna, obo, kalintora, lisubing hawa. Ubo na pa dito sa tabangan. Huwag mas-mas. Wala na. mas ente. Wala na gani. Kung may nagakuan. Sige, may glakaw. Sa kiki akong dira. Kiti mo na ba? Sige kayo paugag singot. Magit na. Nga ako rin iligo. Naon ni sa singot uga, singot uga. Singot mo dagan mo guna no. Pag dagan dire, singot uga mo na sakit ang batang. Libog hapon. Ya, mahagutag sa dili, ma'am. Uto hapon gabi bawal ko nang humasa hapat ligo ha. Kaya mapas mo tong lawas na. Ang tawag ka na niya pas mo sa kusog ha. Hindi ka mundag pa sa hapon gabi eh. Ang ending nga na paralyze ha. You know, na may advantage dugay pa po. At least dugay pa ma'am no. Murang para isa. Ha? Ano kaya pa po siya? Ligo. Ay, problema na. Bitaw mo yung number ni Eric Hilot. Kasi matiguan na po si Eric. Nagahilot ka, nagalap, naga-bigyo-big mo. YouTube. Oo, kaya sa YouTube, sa mga Facebook. Followers. Subuhan mo kami igan din. Sumot na ganyan. Nag-short ka. Nagpa-live. Kaya dagan mo yung tanong mo. Oh, lang yan. Atong taga padada o. First time ako nang hinana ba, pag-hilot na ay video. Pagkuhan uro ito. Uy, muna na Was out. Unta ka. Was out. Ang ganihilom ra ko, tinagal But mo. out din ko na eh. Subscribe po sa kong channel. Sigabra, Sige ma. sigabra. Magkuhan na guna ko ay nga. Nanaghan man. O matagabalog itang kilikon man eh. Tama na itang kilik. Luay gani kayong mga lagyo gani. Nilagyan labi na itong mga taga Manila oh. Buti pa yung taga Digos. Yung taga Hilot na ganyan. Noon. Di ba ibog kayo sila sa kuwatuwa kay nada. Salamat. Tuwarang mo ng binisaya eh. Huwag mo dinagalog good. Masaya doon. Na sila ilahat pero Tagalog. Masaya to sila. Wa, may Tagalog to, ah. Uyo, Manila. Nagtagalog na. Katulog mo da. Oh, kamata na. Tulog din ang mata. Tulog na rin yung mga nilakaw na sila. Itong taga-padada oh. Nag-short siya. Ay, kaya. Ay mo, dili ko tama lang. Taas kay buhok. Short siya Kusuga lagi.
Gusto ka viewers, ding naabot man putong taga Santa Maria pa to, so sulok. Ma'am, katong isang adlaw, bakit taga Padada ko sugal lagi si Ambios. Nag-shirt, at tingala ko nag-shirt po, nag-shirt siya. Nag-shirt din siya, nag-shirt po sa parte mo buang. Di nag-interview, wag siya, kana ra din siya, makita gid ang paa. Ako so kay siya ron nagtap po siya ron ay. Sugal lagi. Ang ganda ko. Kuya uwan akong viewers, oy. Ay, pasmado jud ka ma'am. Kakon kani kanyo? Gaspang. Oh, nagabasa day ka hapon. Isa man ni masa hapat digo. Basta. Ana. Ay, Tanan. Kaya siya matulog. Ha? Kuan ko kuya ka nang maglimpyo ko maayo no singo makaayo. Kanyo, mo ni yung gaspang. Kani ha. Mo ni pas mo susog. Pag di ka mundang ani Ano? Bigay pa. Agi yun. Ano yung ginaingon? Mailisdan yung bana o asawa. Dili pwede. Kana dili mo jud kuan. Ang kuan naman jud ani palingkuron lang ka pero may ani. Yang ano ma'am, ano mo tayo kusog? Ano, namay advantage mo. Organic, barikos, yung ganito, bata, barikos. Agi jud kayo na. Na, likod ay pailot. Apil, nilipit. Berbadi mo naman sa kuya. Hilot magana ko ni nga, wa magana interview nga. Ay, Wa do, magana apa ba makita daw? naka-shirt sa kadlaw eh. Apa Ano pa? na? Pwede to. Gawag mo sila. Pag-ilis Ano ka yan? sila na dong. Ha? Sige na. Mas napag ko kay ads man kaysa to taga sulok ug taga kuan. Nagcook kay sila. Uy mga ads pero kani Ano, naka-ads. pag-ilis ko mag-ads, sige ko. Sakit kayo ba na ya? Ay, Sakit kamay ma'am. Sira din. Guys, kung papa mama ha? kami nga sakit. Guys, kung papa mama. Yan, amigo rito. Ina, daddy. Nanay mong amigo dito, daddy. Kinsa na. Anak Pearlbon. Mag-explain ko sa mo ma'am. Karon pa matag gilot no? Ang first time. First time. So mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko ha. Kaya importante kani sa imong kalawasan dili lang para sa Lapit imo na ha. si Jero na. Para sa tuwa tanan. Apil po ko ha. Ha? Mag-explain ako ma'am. Magpaminawa ko kay naraba ko yung exam ani para unya ha. May balaan ako kung naminaw jud ka ha. Na exam ni hilutan ni. Kani dire ma'am, wala pa ka masayod mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. Imuon lang nato sang balay kay para mas dali siyang masabtan. Mot pasabot kay balay man siya dili gid sa parehas no. So automatic ma'am kung mataas ang atong uric acid kani dire ang atong dugo mag-sticky na siya. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor mo na pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende lang sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis ta kay ang dialysis ba is forever. Forever gasto, ha? Session. Karon pag matake ang stroke or mild stroke sa katawon, ma'am, mataas ang uric acid gani dire ang mapekton sa tao hap siyang lawas kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar kani dire ang mapekton sa tao hap siyang lawas kaning tuo may maigo. Mao nang explanation nganong ang stroke dili parehas. Kung namoy nakit-an ha nga mga stroke patient, no nay wala naapoy tuo. Karon pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay puro tagas. Ang resulta nagulay na gyud. Di na gyud makalakaw. Sabay man gyud duha, pero pwede pa nato matabangan, no? Pero naigo kita. No nya. Napay ubang atake sa stroke nga pati ba madamay, no? So ana lang gyud sir, maningkamot. So maningkamot lang gyud to sir ha nga maningkamot lang gyud ta ma'am nga wala nang stroke, wala nang mild stroke, maningkamot lang gyud ta nga ang atong uric acid yun sa musaka ha. Unsaon man nga di musaka ang atong uric acid, una-una bawal manigarilyo, bawal mainom nga makaubog, ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahimbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanin. Lamang loob ha? Labi na gyud si karneng baboy. Wala niya, di na siya kaligo sa Domingo no. Kaya bawal ba yung ligo? Ini yata sa kuya, dili po na ko yata.